may buntag kaninyo ug may adlaw kaninyo tanan. Aniya kami dire karon bago pa ipagmata namo gabi na kayo sa oras sa David. It's 9:30. English, it's 9:30. 9:30 kay panggutom panguhaw tingali. So sirado naman tong kananan sa Atbang na may kananan di sa Atbang ngit-ngit na. So mga to na lamig town para mangaon then magbityo-bityo na lang po dahil. Okay? Ato babe? I don't know. Masigasan daw mag-shooting and then siguro manihapon kung asa ang open karong orasan. Usay mo music. Muna siya FM karon nga available karong mga orasa. So Tadang! Hi, welcome to the provincial capital of Zamboanga del Norte. Denore? What do you call this one? Opening Denore? del Norte. Denore? Galon kay ka babe. So guys, pero so far, so good. So okay lang siya. Kayla. Ngayon, karon magpailalom kita sa camel. Nato sa camel si isa na sila. Si Melchor, si Gaspar, o si Baltasar. So tora ang star. So ba ng star katong pagtanaw nila nga isilang na daw si Kuan. Ang start ng asa ilang sundon ka para padulong sa place na kung asa So si Melchor, Gaspar, o si Baltasar. Amo ba itong tulo ka kings? Di na ko Three karang kings. number sa Pero ang usa, nabilin to dito. Nawala ba siya? Ang camel rin nabot. Nawala. So, katura din siya. Nihalad na siya dito. Natag na siya halad. Ano siya? Tanawon. Tara. Ito na siya halad. So medyo gutom na. Medyo gutom. Apa man ato ligot ma pero kita lamig asa may mga on tingali ron. Kita kami kalingawan dire. So pagpugnaw sa takadyon. Tambak pa kada. Tambak dire na dire makapa. Apa na ako na. So mga tumiron sa Boulevard tingali, tuyok lang drive. Okay? Ikan may ganyan nagasuroy-suroy. Karoon na nga may panggutom mga nga dire sa barbecuehan sa Dipolo. Mga unta? Namin dire sa aming ang Carmen Barbecue. Okay tao karon medyo mingaw. Ulan-ulan mga po dayan. Amot ka namin ang Dipolo karong bulan. Bulong Pasko. Mga on sa ta. Ano naman sa mga tanong daw ganyan mga nabuno. So muna yung sulod si Ambag puno kayo. Yan ang itabunan na ulaw siya. Meron sa Boulevard. Hadlok. Actually, karon po ko kabantay nga mahadlok na siya dagat. So taas ang kondere, taas ang bus. May karon sa Boulevard. Lakaw-lakaw gikan mi dito sa barbecuehan. Ambot og makita ba ning ngit man kay. Nachamba ra niya mo klaro ba may. Lakaw sa kay busog kayo. Dito may nakapark sa Atbang.
Mag-beer ta, babe? Busog pa kayo. Ikaw kay kuan. Apoy. Grabe, siya nang hagad eh. Hindi na po. Oh. Klaro. Gusto na naman kumutan og banda ko. Di man ko ingon gusto mo inom jud. Gusto ra ko minog music. Na Yan live. ako. Oh, yeah, sure. Tapos, Ha? yun na pa siya idea ko. Laban bawi, mga babe.